Ang kabalaan maunay naghari sa gingharian sa Dios, holiness. Ang nahitabo ni Moises na balaan kay siya, nidanag ang iyang naong. Maunang diris unang pagbasa ni ingon nga gitaptapan ni Moises ang iyang naong basta moatubang siya sa mga tao kay mahadlok man silang magtan-aw siyang naong nga murag magdanag. Ngingi ay mong tupad na nidanag na ng imong naong. Ingna ko no. Kita ra ba kusog kita mangandoy og mudanag ang naong, papution ang naong para mudanag. Dili na mao ha. Kaning pagdanag sa naong kanang murag musanag siya. Aura ba? Aura. Kanang mga tao bitaw nga magtan-aw kas naong nga mura kag malipay magtan-aw. Mura bag balaan kay silag naong ba? Aura. Nya kanus-a man na mahitabo kung sama ni Moises sama sa mga santos ato yung biyaan ang tanan. Si Moises mubiya sa tanan og mosulod ngadto sa tulda. Makigatubang sa Ginoo biya gid tanan hasta pa sandalyas hubuon kay para gyud makaatubang sa Ginoo. Muna kita sad kung gusto sa tang mabalaan, ang first requirement is biyaan gid ang tanan. Si Kristo man ang gitawag og balaan sa tanang balaan, the Holy of Holies. Mo nang ang iya sang imbitasyon nato, kung gusto mong mosunod nako, biyae gyud ang tanan. Sa atong ebanghelyo karon, ang images nga gigamit sa Ginoo mao kining bahandi o kining mutya. Ang bahandi kuno murag ang gingharian sa langit, murag bahandi usa ka treasure nga didto sa umah nya nakit-an nakalutan sa usa ka tawo ang iyang gibuhat, gibaligya niya ang tanan niyang katigayunan o gipalit niya ang umah. Nya mura sa kuno nig mutya nga nakit-an sa usa ka negosyante, ang iya sang gibuhat gibaligya sa niyang tanan niyang kabtangan o gipalit niya ang usa ka mutya. Kana bitang panultihon nga way kalipay nga mapalit, way kalinaw nga mapalit, way presyo ang kalinaw nga tinud-anay, way presyo ang kalipay nga tinud-anay, labaw sa tanan, way presyo ang kabalaan. Muna dinis atong parokya sa pagkakaron, mao gyapon ni atong dadon ngadto sa Compostela, wa gyapoy presyo ang ato mga sakramento. Ang ato ra gyud love offering. Ngano man, wa ay presyo ang kabalaan oy. Dili na nato pwedeng mabutangan og tawag na tag price. Ang kabalaan dili mapalit. Unsaon man na atong maangkon pinaagi sa pagbiya sa tanan. Ayaw gyud sa gula ang Ginoo ug ang kalibutan. Pili gyud ang kalibutan o kaha ang Ginoo. Nyag mo pili gani kas kalibutan, mao na nang ma-stress na ka. Kay ang kalibutan dili man makahatag og kalipay og kalinaw. Ang ihatag sa kalibutan mga igsoon kana ra gyung problema, kabugat, kahasol niya ang ending kamatayon. Mao ra ginaihatag sa kalibutan. Kining tanan nga butang sa kalibutan, balay, yuta, kaning ato mga profession, mga ato mga opisina, kanang mga pagka-elected, pagka-politicians, pagka-pari, tanan nga niya sa kalibutan nga murag makapanindot nato pulos gid na dili makahatag og kalipay. Pero kining mga butang sa kalibutan ato nang makudik ngadto ni Kristo, makunik na nato sa pagtuman sa gustos Ginoo. Ato nang makunik
sa pagkakaplag natos Ginoo, kana mahimo ng malipayon ta ginamit ang mga butang sa kalibutan. Pinanglitan kining atong slot, unsa may gigamit nimo pagpalit og slot? Kwarta. Nya kini palit man kag slot pinaagi og kwarta, unsa may ihatag sa Ginoo nimo, dili kahasol, dili kabugat, kung dili kalipay o kabalaan. Nilingay mong tupad. Na gusto ka mabalaan kada adlaw. Nya o gusto ka mabalaan kada adlaw, palit og slot kada adlaw. Ana na siya. Kining atong grace, tag 100 pesos ra gid ni. Nadako pa kay nig balanse. Napanis mga 600,000 kapin. Daghan kayong slot, daghang okasyon nga makapahimo natong balaan. Nya 100 pesos ra. Ibaligya ang tanan. Pasabot, ayaw gyud limit sa pagpalit og slot. Ayaw pag-ingon, mopalit ko og slot or mutabang ko sa akong isig ka tao pero dinhi lang kutob kay kaning sobra ako ni. Ayaw. Basta sige gyud palit unsay tinukmod sa imong kasing-kasing buhata gina basta para sa Ginoo mo nang ibaligya ang tanan. Unsa gyud tubag nato sa Salmo? Sa itong tubag nindot man to kayo, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Kana bitang mobuhatag mga butang nga ang tumong nato nga makonekta sa Ginoo, mabalaan ta, dili gyud na ikamahay. Wa diyo'y tao nga nagsigig hatag og tabang sa simbahan sa tinud-anay gyung pagtabang ba? Kanang naagi gugma nga nagmahay. Wa gyud. Pero daghan kay mga tao nga daw kayong manghatag ngadto mga isig ka tawo, mga kabos o kaha sa simbahan, nagmahay-mahay gid sila sa ilang kinabuhi. Mingola may pag mga dato sa naining ingon ako nga iya kuno kong bangkahag kaon, di lang kumusulti kay ni arab na sa ato sad unya sugarol man kay si ato panahon na mautong imbis nga gidayon niya ang pagbangka na kog kaon pag humas misa na ko Santo Niño, iya kong giingnan dre sunod na lang dre aw sila na lang akong pamilya mo imo anha dre kay di pa koy gibuhat sa balay, importante kayo. Ang unsa ba di dito man sa derby di ay nagderby man di as manok kay sugarol man kay tanan. Ang resulta ko no sulti siya nako few days after ingon siya nga pastang di malasa din na makak ko ato nya unya astang pildiha hinon ako 250,000 kapin man tingin to yang pildi. Jesus ni bangka pa kong father dito di mahurot 10,000 ana ona magmahay-mahay ka basta gamito nimo ang imong bahandi para las kalibutano nimong katagbawan, magmahay-mahay ka. Pero imo nang ihatag ngadto sa Ginoo, pinaagi aning palit og slot, tabang sa mga simbahan, tabang sa mga kabos, basta lagi pilo-piloon ginang imong kalipay. So manghinaot ta ang ato untang mga leaders, labi na gid ato mga political leaders dinis atong nasod. Niini karong mga panahon na magbag-o ta sila. Dili nanta magpatuyang og gamit anang ilang gahom nga kalibutanon og mga bahandi sa ilang personal nga mga kanang kalipay. Kung dili niya daghan kay karong nanginahanglan nga mga katawhan nato, mga kabus og mga nang wadag mga balay tungod aning ni ang mga bagyo, mga baha nga nahitabo. Maunta na ilang atimanon. Dili ning pagsigig kinihaay, siging priso, siging binakakay, ana kapoy na. Sobrahan na kayo ang atong kakapoy aning mga buhata. Muna ang ato sang iampo ang ato mga government officials nga matinud-anon sa kayong nag-alagad sa katawhan. Hinaut unta malig-on sila o kanunay silang malipayon sa ilang kinabuhi.